Mga binati o minahal kong matalumnon. Okay. Ugma pohon guys, ang tanang empleyado sa LGU sa local government kinitab matalom. Maghinlo guys for kanang opening sa Canigao Island inig ka Sunday. Nya i-prepare ni si hinloan ni aron mahatagan jud og maayong kuan ang mga turista guys. Kay gipa-relax man siya 15 days niya mo resume iyang operasyon inig ka Sunday. Amo da ang hinloan ngadto sa Canigao ang tanang empleyado diri sa lungsod sa Matalom nga moadto mi og mapuhon sa isla aron mas mahatagan jud og maayong accommodation morawag ang mga turista nga mobisita diri sa lungsod sa Matalom. Ako mang hinaot nga ato gayong kuanon kanunay nga ato ang Matalom tourist destination atong i-promote pa sa kadaghanan aron mas mudaghan pa ang mga turista nga mobisita o kung mo explore kung unsa ka anyag ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Once again, magtinabangay jud ta nga mas madebela pa, mas mudaghan pang mga tourist attraction kay na kuan jud guys nga daghan pa jud tang madebela pohon. Basta magtinabangay ta alang sa kayuhan o kalambuan sa turismo diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam motabang sa turismo diri sa lungsod sa Matalom 2023.